Malipayon, mabalaanon nga Pasko 2014 alang sa tanan. Ilibanigayod sa mga kabanay sa whole workforce of Sibeco 2. Kapin na sa 2,000 katuig nga sulod sa usa ka langob sa Jerusalem, nahulagway nakita ang unang bilen sa unang Pasko. Karon tuig 2014, around the world, sa tibok yung kalibutan, nga Kristiyano, ang maong halagway sa unang bilen, sa unang Pasko, makita ug mao ang gihimo nga katian sa pagsaulog sa Pasko. Nining tungura, atong pasultihon usad akong pagtuo paminaon ang mga mensahe nga niadtong tungura present sa mao nga bilen. Lima ka mensahe. One, gikan sa Diyos ng bata. Higugmaa ang imong isikataw kay matag usa kanila gimugna sumala sa larawan sa Dios ug busa balaanon o bililhon. Paghigugma nga kinahanglang hubaron sa buhat. Gugma nga inyong ipakita dinha sa kinayuhang serbisyo sa elektrisidad alang sa mga membro tagiya. Mahal nga Birhen, akong giisip nga milagrosong gasa nga ang anak nga Diyos nun ug siya si Jesus. Akong gipangga kutob sa mahimo sa ingon wala siya kinahanglan nga wa na ko tubaga ug miunong ko niya. Didto ko ubos sa krus, diha gilansang siya. Gugma sa usa ka inahan. Ubos sa alang sa tanang mga inahan nga niya karon. Himua ang tanan gayod nga mga kalihukan sa gugma sa pagmatuto sa inyong mga anak, aron ugma damlag, mahimo sila nga malampuson, mga buutan, mga Kristiyanos. San Jose, ako gipili sa Dios nga isip amahan magbalantay sa Holy Family. Ang mong tahas nga gisangon sa akong mga abaga, ako gayod nga gituman. Sa ingon nga nagsilbi ako isip protektor magbalantay
sa mao kong pamilya. Mga magbalantay sa karnero. Kami agig tubag sugot sa panawagan sa mga anghel sa pag-adto sa bilen kay natawo ang manluluwas. Miadto kami. Miluhod kami ug misimba sa Diyos nung bata. Manluluwas. Gikan sa kangit-ngit nga to sa kahayag. Kaninyo ang among mensahe kini. Palihog, paminawa ang tawag sa Diyos. Tawag sa pagtuo. Aron uban ni Jesus magpuyo kamo nga puno sa pagtuo ug hugot nga gugma alang sa isig usa. Mga tulo ka hari, 3 wise men. Guided by a shining star. Natudluan kami natutulan asa na tao ang manluluwas. Mipanaw kami gikan sa lagyong mga dapit. Aron didto, muyukbo mi, musimba mi siyang pagka manluluwas ug nagdala mi og maggasa. Alang kaninyong tanan, ihalad isip gasa ang tanang maayong binuhatan sa tibuok tuig 2014. Kana makalipay sa Diyos nung bata. Ug kana mahimo nga sukaranan siyang pagbalos kaninyo 100-fold. Ug agi panapos akong panawagan. Sagupa bansaya ang 5 ka mensahe. Sa ingon ni ana, mahimo kamo nga mga Kristiyanos. Marka Kristiyanos yung mga agdang, bilin din na siyong mga kasing-kasing ug mahimo kamo nga malipayon. Kristiyanos nga nagsunod sa mga pagtulunan ni Jesus ug busa kamo usab gantihan sa himaya nga dayon. Agig panapos ako mingon niining musunod nga mga mensahe. Alang sa tanang mga associates, mga membro sa Sibeco Labor Unions. Appeal niini ang supervisory. Tumana ang inyo nga saad pagsilbi sa mga membro konsumidor sa kinayuhan gayon. Nga sa ingon ni ana, ang Sibeco maila nga balay sa gugma, balay sa serbisyo tungod kaninyo. To the management group led, managed excellently. Nga sa ingon ni ana, inyong mapaluyuhan, inyong magiyahan ang the whole workforce to perform excellently. To the directors, I say, become a diamond
Electric Cooperative Board deserve the title of diamond. Principled, absolutely honest and transparent. Don't even ever forget that it takes only one director to destroy the whole Sibeco. Ug kini ang akong kaugalingon nga panumpa. Gawion ko ang tanan. Gawion ko ang akong tibuok utok, tibuok kabubuton ug tibuok lawas. Pagsilbi isip partner advocate sa Sibeco 2. Sukad sa May 1, 1989 hangtod sa 9/11/2001, we work hard together, happily together. The board, the management, ug mga empleyado, mga associates, we pay the price of making Sibeco 2 a Grand Diamond Electric Cooperative. Ako manumpa, alang sa tuig 2015, I will do a lot more. I will get more involved to see to it that Sibeco 2 will become, as it has become, number one in the whole country. Summing up all together, my friends, ako nagtuong naglaom na ang Pasko 2014 magmalipayon. To each and every one, I say, I love you all. Malipayong Pasko.